Good morning guys. Karon madto mi sa fish pan kay mamingwit ni og tilapia. So nagtiniil rami guys kay di madaog chinilas. Grabe kalapok. Ay. Thanks be to God. Ha? Ha? Ano man? Maani ang agyanan guys. Papunta sa fish pan. See? Asa? Ay mga antorium dari guys. So gipang tanom ni siya. So bago ni harvest na. Mga antorium. Katong last na lang harvest katong. Itong nata? Kaya ba kaon siya mong tawag na ni take ka ng bakilid? Baow. Bao. Baow. Anong bao man? Wow. Ay, uban mo yun ah. Ato sa misa mong baow. Ah, bao. Ay. Garden. Ano kay bao kay garden? Okay. So karon guys, naanami diri sa Biya basi. dool sa ilang fish pan. So narada ng ubos na ng nay kanang medyo nagtapok ng mga kahoy. So nadiha ang fish pan. So dani mo ni garden mga gabi. Lapok na po siya guys. Oh. Okay. Himlo na itong tiila ni ba? Ano yung sa pounding? Musiba ang katong tingali kita tay. Pang isda sa utod dagat. Mami na. Angay mong ito nga na. Kaya rong mailad ang isda ba? Saan? Nga. Mana gipalit nit ni tatay. Lamok. Bigko. Okay. Kuag lamok eh. Paka pod. Awa, dugo na. Mukha na.
Haman, handawi. Sa kagatos. Hindi mo taga gani. Tagko naman ni pining uban na. Daghan mo guys, talawan naman. Lahi rajad. Daghan ka dyan na ding. Ano na? Ano may yung paon be? Na, Wate? wate. Kami tong So guys, karon mamasulta guys. So atong paon is wati. So ingani ni siya pagbutang sa paon guys para dugay siya matangtang. Ngana na siya guys, sulod nimo anak. Unya. Kuwan. Ano siya guys. See? Ay, jarang arang dake apo kaadyo na iyot oy. kana sakto na na. Ha? Sakto na na. Na, gagmay sa uban. Patay nyo, dana ko na. Uman, wala. So guys, pauli nami guys. So money. Among kuha nga tilapia. So karon tungas na sad ta guys.